Tita B, maayong udto. Si Ira ni 24 years old, Tita B, sama na ako ni ang akong parents nga grabe man jud makahilabot sa ako. I mean ba, sex life ba? Halos kada gabi namang yun. Kapoy kay Tita B sa para malesen ang iyang pagka-addict sa ala, oy. Hello? Hello, Tita B. Saba na. Isog ba kayo, ani? Sa tinod lang gaka-enjoy ba ka? At first, Tita B. Nganong dili naman ka gaka-enjoy? Kuan manggod kaning murag sobra na yang pagkakuan sa sex ba? Di, I mean, ang sex, ang imo, burag sa kapuyan lugar ka kung every night. Gusto nimo alternate ra. Oh, ingan na ba? So, ikaw gyud technically, murag dili ka, ngano man kapuyan ka? Oh, kapoy man gyud Tita B kay sayo nan ba ka mag-start gabi tapos halos kadlaw na mo mahuman. Ha? Pila ba nila kauras din na yung tirada di Ginoo? Pila di kauras inyo langga? Langga? Uy, sa maning nga ni play manig kalitang. Hello. Hello. Ngano? Nga kadugay? Oh, Tita B. Ngano man? Nganong dugay siya magawsan? Oh. Hala, oy. So na, abdusan na gud anak gud gabi-gabihan tud magkadlawon? Oh, Tita B kay gusto man gyud niya nga murag ma-enjoy gyud siya ayo ba. Pero ikaw wala na kaga-enjoy. Kay sa tinud na ilang langga no, dili sa mga naminaw dili sa Pinas to. Alam mo sa tinud na ilang sex is kanang actually gihatag na siya para both sides malipay, ma-feel ang pleasure. Pero lisod po kay ni ngani ang isa ra ka partner ang malipayon ng isa dili na. Sa diyang pag-ingon nimo langga nga kapuyan na ka, di po sa muundang, di po sa mo kasabot. Masuko ba? Sabi ang isulti po. Kuan kani pag-ingon ko nga pwede ugma na sad kay humana na bitaw ka first round. Oh, tapos gusto niya nga sunod nana sa next. Kay bali pero dili po di for example gusto niya daghay rounds ana lugar. Oh, nga na. So kay bali nagausan na siya pero nanapay ka na ikaw kapilahan naman ka. Kanang dili ko ma-enjoy sa iyan dinalhan kay sobra kay siya kag. Ayun, so sobra ka agresibo ra may gala. Dila. Uy, naputol na po kasi ako ita. So man siya ngano man nga. Hello. Hello, ang buta ni cellphone nagakapalong. Langga. So kibali, bisa pag sa round 1, bro, di ka kaka-enjoy. Ano, sa harsh siya, pas-pas, bro, siya. Oo, kani, harsh kay siya, Tita B. Ta ikaw, dili ka ganahan. Ta ikaw ka nag-enjoy. Oo, tapos, mangumot sa lawas, pambiraw na kong buhok. Ay, sa distang style de aniniya? Oo, nga na, Tita B. So, dili ka kaka-enjoy anang pagkasadista niya. So, imo siyang gignanana nga, di mo kaka-enjoy na imong gabuhaton eh. Yeah. Mingon ko na nga, pwede, hinahinay lang, kalma lang. Oh, correct. Oh. Kasi itubag niya. Siya nga, nga naman, nanay, lain nga, kuan. Diyos! O saan ni, bana ba ni o uyab pa ni? Akong bana, Tita B. So, minyo na yun mo? Oo, kasado ni. Pila edad niya lang ga? 28. 28. Ikaw, pila edad ni mo? 24. 24. Kanay, pagsugod pa lang siyang relasyon, daan na siya nga ni? Dili, Tita B, baguhay lang. Kasi ang problema mong ani sa mga lalaki po nga naminaw diya, dapat manggod both sides malamian. Dili pwede nga kita ray gusto. Muna akong ganahan mo ni ang imong partner wala day ganahi. Hindi gyud na magsilbi. Kabalo ba mo nga bisag minyo mo, pwede gyapon ka mo reklamo anang sexual harassment or pwede rape galing gyapon bisag minyo mo kung feeling nimo nga murag kuan ra. So feeling nimo siya sadista kay siya, lahi iyang style pero ikaw dili ka ka-enjoy sa iyang style. Oh. Kaya sa tinuod na lang mo nang gikapuyan ka kay technically wala man gyud ka nag-enjoy. Di ba? So iba, yes, gusto niya sa gunson, pila mga minimum pila karon siyang gusto. Unsa, Tita B? Mga pila ka rounds siyang gusto gyud kasagara. Kuan every night hinera na ang 5, Tita B. Hoy! Grabe. Ikaw, kapila po ka mag-climax lang ga? Bro, imo na lang sa pasagdaan na lang nimo sa nga mapatuyan siyang gibati?
Oo, kay parang dili dito siya makaingon niya. Kaning di na ko gaganahan sa iyahan. Ingon man din diretso nga. Nakoy lain. Ala, oy. Murag lain na lagi na langga. Murag lain na murag sakit. Kay, pwede mo kang umingon nga langga. Ganahan mo ko makipag-sex. Kay, lami man na siya. Pero gusto po ka nang ma-enjoy po ko. Nga kita duha. Pwede lang yung na ikaw rin ka-enjoy. Or imo ba kasing story nga, niyo ni mo para ako malamian ko nga anak. Communication mo guna gihapon. Usay maguna mo mga lalaki tungod kay mo siguro nakitaan sa video siguro. Kay kanang still anay lang kanang yung makita bitaw sa video, mga exaggeration ra man gyud na. Bisa kanang uban wa na malami i-exaggerate na siya para lang for the sake sa video. Pero sa tinud anay lang lahi man gud na. So dapat siya makasabot sa imo nga kanimo na yung ganahan. Kana dili ko ganahan ana kay kakasakitan ko. Kan may anak bitaw. Unya. Ningon ko saya nga. Ako'y dalabi kay para success kanduha. Oh yes, correct. O tapos gidala na ko siya. Ang problema tita B kay kaning murag kakamulo kong dala sa iya ha. Iya akong ibali mo sa kayo. So kibali murag dili sa ganahan sa imong style murag ana lugar. Pero murag manggigil sa kuha. Laka. So lahi iyang style lahi imong gusto nga style. Before pa mo nagminyo ga sex na gid mo. Dili pa tita B. Pagkuan yun na sa mo. Sa pagkasal na? Oo, sa pagkasal na gid. Wala. So dito na din ninyo nang discover ng anak di sa DI, anak? Oo. Wala. Kabalo ka lang ga, sa tuod anay lang, kung maabot yun na sa punto nga burag yung anak mo inyong awayan, tapos burag, ang dating burag di na kagaka-enjoy, murag na kag na-abuse na, pwede ba ka mo reklamo anak sa tuod anay lang. Sa imong pagtuko, imong sa istorya, di kin maminaw ni mo? O tita B, dili isa maminaw. Kaya balino ni mo ba nga, lang, ayo na lang, hindi mo ganahan. For example, nasa gibuhat nga ha, siya, ayo, di ko ganahan, di gasakitan ko anak. Lahi, barag imo sa ikaw nga, ingani yung buhata para mas maganahan ka anak. O nga, next time tita B nga, maskin gilantan ko, iya kong nilagtan. Alak ka. Asa inyo mga ginikanan lang ga? Asa yung mga ginikanan? Kuan, actually tita B, layo ni sa mong parents. Kaya mong parents, naaraman sa bukid no niya. Kami, diri man may nagkuan sa Cagayan. Kasi kung wala na ka nag-enjoy lang ga o feeling nimo nga murag gikapuyan na ka, na kay right nga mo reklamo. Once and for all, istorya ka saya lang magminali. Nakabay anak wala pa. Na tita B isa. Kasi istorya nimo ingani ani mo na akong gusto, ani pod, way problema di man sa ingon nga di ka ganan mag-sex, ganahan mangyapon ka pero tana kuan po kana mag-enjoy po ko kita para kita do ana. Kasi kung dili gid siya maminaw gihapon og inganaon kanya nga mahago na ka ana, pwede na ka magreklamo ana lang ga. Pwede nimo na siya reklamo sa ingana nga mga klase nga sexual abuse na gihapon na bisa pag minyo mo ha, pwede mo reklamo sa mga banag sexual abuse. Kaya kung dili na ka malipayon ay langga sige no kundangin lang ba si unyag matuok na noong kanyan yun dinyag patay lawas na yung makaplaga na mo ani. Uy nga na gid tita B kay night time nga gingnan ako siya nga. Kung dili bitaw ka magpatusa ko, bulagan ti ka bang? Di ka po'y nagwaya ko, maluwi sa kasakuha eh. Nga na din siya nga. Ha, moingon na din ka nga bulag ta kay nga nanay laki nga imong pulin ako. Kabalo ka kung mangingana siya perminti, yun mo siya, you have to stop it. Pag dili na lang ga, kay delikado na lang ga. Kaya magsige naman nagbalik-balik, sigbalik-balik. Mura ba yan na mong awayan tita B ka ng about sex yun? So, langga, pag ganun pa rin, ingana paghapon, mag-abute, di siya maminaw sa imo ha, you have to get out. Pwede nimo na ireklamo, pwede get out, kay delikado na for you langga. May man ang magstorya mo nga, may tanag kuanta, nindot at tundagan, o kitang duha ana, pero at the end of the day, di ba? Pag tanaw na po nimo nga mura ko yun sa kajut lang, di naman ikaw naman yung nag-enjoy, ako nasakitan naman ko, naman inada, taburag di naman kami na, oy, murag abuse na ni siya. Di na maayo lang ga. Di na maayo. Istoryahan again, pwede ka, again, for the last time, istoryahan mo siya, kung magkuhan magaling mo, ani yung buhato na to, ani mas ganang ko, ani, kaya di ko ganaan yung mga buhato, masakitan ko, ana, kani mo buhata, kaya mas ganang ko, ani mag-enjoy, ana. Oh. Tanaw na to, kaya basi, wala na sa kabalo, abin niyag nag-enjoy ka, wala day ka nag-enjoy. So, tiis siya, wala ka nag-enjoy ana nga style. Layo na to, ana.
Pero kung langga tama na nag-text diri, dili ba ga adik-adik ni mong bana, basik adik kayo na mo nang gayanaon ka. Dili man po. Wala siya ga gapalatay tapos mag-sex dayon mo. Kuan ka tita dito, possible ka nga kaning mas addict siya sa sex kanang mag-inom siya mga pang ano ba? Say tawagan ni. Kanang mga enhancement or kanang kuan mga herbal. Na ba siya ginainom? Pampagana, na siya ginainom ana? Basin. Kasi para nako okay ra man ako nag-enjoy ka, wala dili man sa ingon manggod nga di ka ganahan kay di ka ganahan sa sex, ganahan man ka, pero ang imo lang wala ka nag-enjoy. Kay siyempre kay sakit naman. Sige, again, sulti siya nga dili ko ganahan ani, mag-suggest ka morning buhata kay ganahan ko ani. Pero kung maingon ka o ganang bisag imo nang gisultian og still pasakitan di gyapon maayo, undangon lang ga. Di na maayo lang ga. Okay? Okay. Ingat lang ga. Kung na kay mga senior nga kailad da imong mama maginikanan sultii sila about it. Kay basi kailangan na nag-psychologist na imong bana. Kaning nagpa-advise ko ba sa akong mga kailad dari. Ilaro man kong kansyawan Ayo, sana imong kaedad ra pod. Dili kaning mga ayaw nang kaedad kay labaw po na sila mga uga og pangunahuna. Dito ka sa mas matured. Ha? Okay. Okay. Grabe. Sa tinod na lang mga igala. Pero sa iya, may problema kung kasi kay minyo man pod sila, technically okay man pod, pero mo lagi mo nang kakapuyan na siya kay wa man siya ga-enjoy. Kamo sa mga laki, ayaw po mo pagunahon nga kamo ray gakalamian. Dapat kamo both sides. Di mo ra pong kaugalingon nimong ginahuna. O magay ka mga tanag. Sa kamo sa babae, storyasan mo. Ayaw mo pag sumangil nga nalamian mo pero sakit na di ay hapdos na. Sulti sila o siya maayo. Kung mag-suggest mo, kamo may nakabulos yung kaugalingon o kanibuhata kay ganahan ko ani ka na o di. Okay ang tanan. Diba? Saba. Nindot ba ginang kuan may gala pero di ba sayang kayo di mabusaran. Oras alas 2:24.